Yan guys, part 3. Magpapanda ulit kami guys. Bali, lobat na yung camera natin kaya magalaw yung cellphone. Stay tuned mga kabosing. Magalaw yung camera guys. Magulo. Lobat na ang camera. Ito kasi tayo. Ha? Na? Ni? Naulog na to. Naulog na to. Kale, kale. Ini ada jijikan marung rohel. Ini. Dapat takulo. Pinakaigid. Ada gini kamot-kamot titik. Gi masain? Nih? Gemar. Bukan. Wow. Oh. Yung punog na. Gagabit sa. Mahalay ito. Tudukong manalay ngayon. Ditatam ng alumsot. Tam kautan. Nagdurong kami ito. Lamok na ni. Ito na pa parang. Kurbot. Piraso guys. Nih. Okay. May metan na. 29. Yo. Tadi nih, dakil. Pinaglaing ni kanapin sa. Ni. Lainnya. Meron na siya. Kita kami sa parmigo. I see you ugly to me. Naikin yunog na nai. Dah, muna guys. Ika 30. Lagi. Uy, adala tao rin dadanam na. Okay. Ika 30 guys. Pamna mo ibat-batal ni ano. Limuso. Mo dahil kita andadan. Kinitam kita daten mang Mike. Awan. Pero tayo pa doa. Ayaw awan. Buyok. Bares.
Ha? Uy. Warsi dataw eh. Okay. 31. Oops. Anong kinukuha mo dyan? Ayun. Nih, paigid na. Pinuhid na. Okay. 31. Yay. Bala eh. 31. Imaseng. Data. Dah dita bossing. Dah. Nakala pa yung no, nag-download na po ano ko. May kalap ng computer na lang. May busan. Wala pa lang. 32. Nih, aling dito. pagpaka mo teman. Ter 1 year. Nang guyod mo. Kasi order mo tan eh. Ini nangalagayam. Ah. Okay. Data na. Iwaling ka ito. 32. Lagay tuman mo palupsun dila tijual daw. Ang danto. Porsinsan. Oh, dakli. Iya pakak ko daw. Man. Pakak ko daw. Di alam malas ng karo rupa ko niya. Si Kangard mangalan mo. Maalan ni. Putay mo tata so basi ipi na. Putang gala. Sorry mo kay kumatay lati uray ko lag to. Ha? Ha? Ano dahil ni balik ato. Sarili ka to. Sorry. Hoy. Hoy. Kutom nila data ko. Angkas mga kalakay. Nangalapit ta? Di? Ngarorin mo ang kalyan. Data mo, team tugkol daw ang pagigawid ni. Matokol. Gangganin mo nagtatayin. Nalata? So, anak ko sila dun guys. 34 na. Ito may ka 35. Dapat ba umiyanan nyo? Duwang sakay? Ni nakatalaw saan? Ni? Taman? Ay haan, dapat na. Suatan nih. Kita ke bumababa ta ikutan.
Awang tikwanan, guarninan. May ka 35 guys. Doon yung 34. Konterbina ko na. May sa. Ni? Ni? Ari. Yun. 35 pieces. Ni? Magdak eh. Ay, diregan. Dapat yung bangsal dito diyan. Oh, wow. Wow. Dito, mga kolokoy. 35 amin eh. Go! Wala makinan. You always on my mind. Hey. May. Alright. Manong. 37 ata na. Di mo may kali lang. Nagunag pa. Dapat tani nagabay alam kita pa ka oh. Uy. Alaw ka. Eh. Kapal pa yan. Hindi pa ba mas itan. Foto mo na. Wala indatan. Naparugas imunog. Ha? Yan guys, sinuhugasan ni Kulot yung huling nakuha namin. Yan. Bali total lang nakuha namin guys is 37. Wow! Tas malalaki. Wow! Amazing! Wow, lalaki. Lo. Ni. Maray. Ipit na yun eh. Lapit ya. Pang thumbnail di misa. Mati daw na. La. La, bebek mo ah. La. Sige aneh. Ang laki. Gising ko mo kami na. Nung tag tiliw lay. Matiliw na baginan. Ayun. Apay. Ay, hanggang picture yan. Picture ka mo ta. La. Parang ko, ning. La. Doa kayo. Pang gumatang yan, pre. Pangtanghalian guys. May nakuha siyang isa. Gita. Okay, masay? Nakay. Woohoo! Bugla ka na rabaw. Ano tok kulabi na eh? Wala ko mamang drive ta barangay ka na pa gumata yan. Yan ang ulam. Tanghalian.
Hindi ka magugutom guys pag ano sa dagat ka. Dahil kalugin ko sa amin ay plaster mo pa. Yun guys, magluluto kami ng lugaw. Chef Mike. Mantayin tayo manayin, sumangat tayo. Oh, naglabayan na ta. Lambutan yun. Nagsarap adre. Ano? Wow. Ulam, wow. Wow na wow. Wow na wow. Sa Emperador. Wow, sarap. Ano ba yan? Kaya men! Adya man Tagalog mo dre. Wala wala bang bigyan nga bagay ni amam ni, tama? Buta. Bigyan mo bigyan mo. Alam nga ya? Hey. Programay, tikati kuan nakarabang sa kuan. Yun. May tapardilugan. Ako. Kita nyo, kita mo. Harap na pa eh. Gandan. Hey. Kaya ito binay ko na, binay. Hey, suma. So managsikat dyan kuan. Jay live view jay San Jose. Di parparte kay Kaldingan.